everyone! Noon sa nini akong buhok. So, mo pa'y pag-abot na mo, no? From Tagbilaran. Nami karon diri sa Cebu. Kay giubanan na mo si Vince og pa-enroll sa Cebu Normal University. Unya kay nagpila naman taas dito. Nagpa-drop na lang siya kay siya na lang kuno mo pila. And para taghuat pod siya mahuman dito, nagsuroy na lang sad pod mi diri sa SM area, seaside area. So naami ron sa San Pedro Calungsod chapel. Kay syempre maabiba sad tano. Mahangin, maghangin kay na pa jud kaayo ang habagat. Okay. So from the car park, mo ni no, diri sa chapel sa San Pedro Calungsod. Okay. Salamat jud kay nakabalik ko ani for how many years. Karon pa po ko na kabalik sukad. Init na kaayo. So maani no, over there ang SM Seaside. Okay, naasay kuan diri kilid sa San Pedro Calungsod Chapel kan archery. May mga archers. Nagkuan sila no, mga archers. Sa ilahang sport nga archery. Okay. Ganahan ba yan takog archery? Pero ang archery dili ganahan ako. So this is the view of Cebu. As viewed from kilid sa San Pedro Calungsod. Okay, so after mini abiba dito sa San Pedro Calungsod, no, chapel, ni diretso mi diri sa Cebu Ocean Park. Kay nagpromise ko aning bataa, promise ko ni Gab na ako siya i-treat diri sa Cebu Ocean Park kay na-honor ba in town siya, no, daghan ni siya medal sa pag-recognition niya. So as a treat, ako ang pahalipay niya kay na-honor siya, ako siyang gidadiri sa Cebu Ocean Park. And medyo gamay ako videos diri kay bawal, no, bawal lang magsigig video diri dapita. So here malingaw jud ang mga bata, no. Nalingaw si Gab diri. Tanaw Gab. Gab. Tanaw. And for those asking, yun sa nako pag avail sa tickets, hindi siya ma-avail actually kanang physically, mo-treat siya mo dito sa ticketing area, but me nagpalahi dito. I booked in advance via Klook, na app nga Klook. So makakita mo dito promo. Ang nasa promo weekday mas barato kaysa weekend. And if you book through online sa Klook nga app, mas cheaper siya compared sa kanang personal personal kang maato sa ticketing office dere. So I booked ahead, nakabarato gamay. At least, no, para papuno-puno sa mga paniod to. Padunga nga rin. Ana man jud ang live. Mangita man jud ta og barato kay, you know, budget wise. Nagkamahal na ang mga palayiton karon. So dito kita sa mas makabarato tao nga mas ma-enjoy pa nato
ang ato ang money. Kini sila gipang kapoy ni lakaw-lakaw nang diri na lang diri ga pabugnaw sa oceanarium. Diri na timing nga na ay fish feeding. So dito enjoy kaayo sila og tanaw-tanaw, especially daw first time pa siya nakakita og ingon ani no oceanarium. And first time po siya nakaari diri. So naami ani main tank luncheonette. Okay, so kapoy namang laag-laag mo and tingpaniudto naman pod. So diri na lang pod mi naniudto sa sulod. Dito mi sa main tank luncheonette. Okay, dining with the fishes beside you. Ay, kalami ba nila pang pritohon, pang unonon, o pang tuwaon, o pang kilawon. Pero bawal. For your eyes only. Hala, ning dool siya. Dako kaayo. Ha? Sure? Gasunod silang duha. Okay, so that's my lunch. Vegetarian ko nun eh. Ngaon. Check sa burger ni mo na. Vegetables. Although naibo ko sa mga isda. Kaon pag vegetables inside the oceanarium. Name? Nga naman? Name? Name kayo? Madura po rin uban dahil ka. First time pa ni mong anhe. Ning labay ang iskabitse. Uy, kalami. Videohan na lang na ako siya kay maglaway na lang ko ani nila kay di na ko kakaon. Kota na ko sa akong sugar. Pero for the eyes na lang ni. It's so yummy. Yummy, yummy. Kalaoy, kalami. So, gikan mi din ha, no? Nangaon. Ha? So, while nangaon, makita tong mga isda nga maglangoy-langoy sa imuhang atubangan. After lunch, mamalik mi diri sa oceanarium. Kaya medyo init naman sa gawas. Pagugnaw mi diri. Nami po kayo talang among susing to the eyes. Actually, nagpaway sa dyan ko din ang dapitakan. Gikapoy, no? Gikapoy dyan kong taman. Kaya alas 4 ko ning mata. Okay, nag-andang para sa among trip 6 a.m. So mga 5:30 minigikan sa kaya sayo amo ang trip. No? May eye bags. The cook may eye bags mo na. Kaning diring dapita susing for the eyes. Cool na cool ang talan-awon. Unya refreshing po kay ba palibutan kag tubig no underwater. Kapoy na kog laka.
gani kinsay mulabay. Oh, tuwa. Tuwa ay manglabay. Oh, tapos siya. Padulong dire. Ale dire. Ala na ni dool, nan dool na do. Ang dapo pa. So okay, gikapoy jud mi lakaw-lakaw no. So naguna-una mi diri sa bird show. Wala pa'y tao, gamay pa. Kami pa. Tuwa na, gahigda na. Gahigna na sila. Pigi pang kapoy. Okay. So, bye. So, gikan na mi diha sa Ocean Park, no? Cebu Ocean Park. So, mobalhin mi dira sa Pikas. SM Seaside. Okay? Pero, kuhaon pa na mo ang sakyanan. Okay? So, mo na siya. Okay? Mubalik na jud ko kay. Wa ko kay ka-enjoy diri kay gikapoy ko kay sa biyahe. Sa iyo, alas 5 minanggikan.